Good morning mga kanupa. Ang among pamiyayron sa North at kami sa Bourbon. Ikaw na ang mayor, igutom. Gutom na. Igutom. Napastanaw. Agad pa. So, na namin sa Danau. Danau namin. Malaman ko yung si Mr. Batbad. Tuwa na lang ni Mr. Rasid. Langsok. Fire nga po ni. Lahos. Guys, namin sa Katpon. Maway sabi, kaya namin kinita kayo. Nainay lang mi. Manginom sa may bugnaw. Darak! Bourbon! Nasidarak ay. Yung motor.
Asa ka dol? Apple ka? Ay, apple. Eat apple. Pakwan lang. May daw may pakwan. Ay, burnout. Ah, wala. Pakwan. Siguro naman, ay, dapat dito imong bike atong nang lakan. Sige, sige, sige. Nami sa kuan, ang sana. Saan nila ni Dol? Gabugon. Tabog-tabugon. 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 Kan tabog-tabugon kas doyan ba? Ah, nindutas lang daring ko ano. Mga bakawan, mga kanupaw. Oh, la solar, solar. Bakawan. Bag. Kaya man tuba, pure siya guys. Awa. Bakit ano na malindog, lindog ni rasi ni tubaan. Na awit. Oh. Oh. Na. Tubaan. Oh. Tubaan ba oh? Oh. Bye. Oh. Awa naman eh. Saan naman eh? Diba, aligin eh. Tubaan. Pure. Oh. Oh. Nagiligwan pa mi dire ay. Hmm? Ay, ito arasik. Ito arasik. Naarasik. Motor sa midari. Uy, saan naman ka dol? Ay pa doon ang baka dol, masuko na ron eh, na anak man. Serbat, tanawa. Namin bakang re. Oh, bakang itom. Yan. Si Sasi. Sa ano na? Sasi. Tanggalan ko. Ayaw, ayaw, makuha ng tungog. Hoy. Hoy. Batay ito. Nasuko mong bag. Bitaw o gamay o. Wala na. What's that? Da. Oo. Ako diri mi. Video ni. Wala pa na ako. Sige, on ko na dik. Master. Di ano ron. Wan Mga may tuba. tuba. Sus bihas tuba asaran. Tam isa pagkatam iswa mo hiniyog diri ay. Ay tuba ay giligwan pa oh. Naawa lang. Oh, tuba. Dinibuhat-buhat na. Tinuod ni sugong ay. Balik kayo mag-Tagalog ko. Oh, Tagalog ka. Sa mga Okay. sa mga kapatid natin hindi pa nakapag-inom ng tuba, ito po yung native na tuba. Kinukuha po ito dito sa niyog. Kung makikita ninyo, oh. Sasarap, ang tamis. Tamis nga, tuba na tunay. Sakto na. Kaya akong ikuan sa kuan. This is how to extract one. Yeah, this is how to extract coconut tuba. Yeah, as you can see. This is it.
manangko tagay. Makano pa manangko ta. Oh, libre ara diri kay kanang di pa di balaag ni uban ni Russell ba. Dari probinsya sa ano Bourbon. Ano sa Bourbon? Gawa mi mag-expect kay gali di ay ay matubaan dari. Nagkausap na kami ng Calv. Sasi, tingnan mo. Nakausap na kami ng Calv. Hi, Mr. Calv, how are you? Yan o, dalawa sila. Yan. Tortura. Umangan siya say. Unjay apa na po ko na mga ka nagbutong. Aw, si Rasi na mapasako na ron. Unsa kasi forma na Rasi masakag butong. Murag di na nimo agi punuan siguro kay makabot. Okay, makabot ra, makabot to. Oh. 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 Sus. Ha? Makabot ra oh. Oh, butong. Sus. Master Bats, agay! Yung magkuhangi ka agad. Nga naman. Sak, kadali ya. Di na ka mo sak kanig bakilid. Ah, na alay. Sutsu, ano ni kanang sana? Tuh. Mo ingan nak bedul ana bedul. Ku andul. Wih, bu. Aw dak pun dihawun. Kan kata kan dekat dul. Lami nya dul murag manok. Buka, on kasi ta, on to say. Agiating lagi. Lami nya we murag manok ang unod. Aw bukog na siguro doon nimo dul. Balik mo kasada gapon nimo. Biti ako ana napislat na. Kay bukog daw. Manago lagi init day. No? Ana na sila mong kuan. Dara oh. Ay gibilabayan dali mo Rasil. Ya. Ah. Ah, wa man pili siya. Harvest sa gamay. Lang bro. Ay ay, may ampan ni Russell. Gubat. Di ka masuk dol. Dol. Di ka masulod. Langubok.
Gatay good. Mangingan nga kahoy sila ganahan no, nga ba? No? Ano na sila ganahan jud ato sa manghilaw nga ang mga kahoy na. Mamilit sila. Dul. Grapes. Pungpung. Magbu na kayo na. Nindoy kay dali ra kuha. Kan. Kana duha. Kana. Ay. Naarag sa sil. Ay sig kana. Sig saba. Sig panudlo. Kuha aja tada. Kuha aja kasi mo kuha. Maabot. Right. Ay. Tingin dul. Kana roy.